Karon gitawag og World Day of Grandparents and the Elderly. Adlaw sa mga apuhan ug sa mga tiguang. Pakpakan nato ang tanang tiguang nga naa dinhi karon, no? Mga lolo ug lola ug tanan nga gasangkiig ug wa magsangkiig, no? Gituyo ni Santo Papa kay kita mag-celebrate man tag Father's Day, mag-celebrate po tag Mother's Day, napoy Lover's Day o Valentine's Day. Nakalimtan kuno ang grandparents ug elderly. Kay matud pa ni Pope Francis, matag panahon day kuno nga mutanaw kag tiguang, mapahinumduman ta sa mga tawo nga nagmadaugon batok sa mga hagit nining kinabuhi. Ah, kay sila padung na pauli, kita padung padidto. O na may mga tiguang ani, no? Tanawan ninyo sila. Pangutan-a giunsan nila pagdaog ang mga kalisdanan sa kinabuhi nga nakaabot sila nining puntuha nga buhi og askil pa. Mga hagit na to karon kay Grandparents Day og Elderly Day man. Panggaan yung mga tiguang. No, labi na kamo nga naapay mga ginikanan og naapay mga apuhan. Adyaw ni jog awaya ng mga tiguang. Adyaw itukmod. Adyaw pakan-ag panos. Adyaw pagtumarag tablitas nga expired. Palitig mahalon nga gatas. Labi na kamo nga mga tubig-tubigan, inyong mga ginikanan, maka-afford mo, palitig mahalong gatas. Aron di mo liko ng abaga. Palitig Ensure, palitig Lucerna. Ang uban pa kay Bear Brand naman at tagijoon, tinaw pa jud inig tunaw, no? Pwede pa ka mang manamin anang baso og Nescafe kay gidaginot ang usa ka putos nga Bear Brand. Suklii ang ilang kahago panahon nga nang eskwela pata, panahon nga hintake patag board exam, panahon nga ang atong ginikanan mo'y gadadag kahoy ug buwad sa atong sakanan aron ipakaon sa ilang mga anak nga estudyante. Obligasyon na nato ug labaw sa tanan, alimahi ang mga tiguang. Pagkasapot man jud paning tiguang usahay, labi ni kay ango-ango na. Na magsige bitaw pangutana sa imongan unsa anak ka, no? Itos imong pailob, pero obligasyon na nato. Nay uban bitaw magsigig at magtiguang sigig tunag gatas, sigig tunag Ensure, sige pog bagutbot. Pag nanay ano sa amago ka mamatay mo na kay classmate, no? Si kuan to ana, si kuan to ana imong kabat sa sentral, ikaw na jud nahibilin dugaya go ka mulakaw, no? Pero sige pog tunag gatas ka ipainom aron malagsik. No? Karon adlaw sa mga tiguang, lipaya ng mga tiguang. Pakan-ag humba nga lata sa din og pista, no? Aron malipay pod sila. Simple ra kalipay ng mga tiguang. Imo ra ng tagdon. Gamay ra go nagkaon. Pila ba'y kaog tiguang? Mo nagkaog usang pot, mabusog na na. Pero ang tiguang kabantay mo, dali na mangluod. Kabantay mo mga batanon, no? Kini atong mga tiguang dali na mangluod. Ug awahi iawahi gani nag-agda, di na na mukaon. Magbukot na na bisag udtong tutok, no? Pero naa nila ang tinuod nga pagmahal sa usa ka ginikanan. Sa ebanghelyo karon, makadasig ning ebanghelyo karon. Kay gitagaan tag higayunan sa Ginoo nga makakita sa kabililhon sa pagampo. Ingon na Ginoong Hesus, pangayo aron mo hatagan. Pangita aron kamo makakaplag. Nya panuktok mo aron ablihan. Ngano man kaha nga kini man ang gipahinumdom nato sa ebanghelyo karon nga naghulagway sa kabililhon sa atong pagampo. Timan-i nga sa atong kinabuhi lahi ang pagpangaji, lahi po ng pagampo. Daghang mga tawo nga maadyo mangaji pero di ka mao magampo. Daghan po mga tawo nga mainampuon bisag di ka mao kaadyo mangaji. Ini ang dinhi sa ebanghelyo karon kay pag-ampo may giingon. Kanang pangadji usa ra na ka matang sa pag-ampo. Mahimo mga mag-ampo ka nga di ka kamao sa mga pangajion. Pero piskay o kamao ka mga ji, mga ji, unya pun-an nimo pag-ampo. Kay pag-ampo man ang labing importante. Una, pangayo aron kahatagan. Ngano man nga kinahanglan pamantang mangadyo? Nga sa laing bahin sa ebanghelyo, ingon man Ginoong Hesukristo nga kahibaw na ang Ginoo say atong kinahanglan. Ngano mangadyo pamanta? Kinahanglan tang mangayo aron makabati kita sa atong panginahanglan ug makabati kita sa kamanggihatagon sa Ginoo. Amen. Kami sa unas gamay pa ko, ang ganahan jud namo nga buhaton kana mangadyo mi og tuba nga bag-ong dawat sa among tatay. Tamis ng tuba nga bag-ong dawat. Labi na jud nang wa patunggi. Ibaho ko na namog luto sa una. Na di man ihatag sa among tatay kay ihatod mo itong tindahan kay pamugas lagi. Diha jud ko nakakita nga kining tuba di ay bisag lami ako hinginom magug tuba, pero kanang gikan jud sa kuan, gikan pa jud sanggutan, so sa daghanan ng mananap. Hugaw mi siguro ning tuba, pero lami man. Di kas pag abre ni tatay sa sugong kana sa kanang sawod bitaw sa dao. Sos kinadaghanan dihay tabili, dihay tambusanon, dihay ok-ok nga puti, dihay aninipot, dihay minyat nga gamay, dihay budyog, dihay ligwan, dihay tipaw-o. Sus, Ginoo, ni atong imnon. Mo di na usahay ng tuba, kisum-kisog, ihi na tila nagtabusan on. No? Pero, mao man na, lami maghihapon. Mo na imong buhaton sa una ka na mananggot among tatay, piniguli, pangadyoon na mo ng tuba. Kami ra po mga igsuon. Manghilak mi kay di mi pangtagaan. Kay ihatod og tindahan kay giutang na budhaan para konsumo. Kita mang tanan, mangadyo. Kitang tanan, mangadyo. Pero sa atong pagpangayo, mabati nato. Umangayo na kas Ginoo, mabati nato nga naay Ginoo dayong mohatag nako. Munguni buti pasabot ingon na Ginoo, pangadyo mo aron mohatagan. Kay diha sa atong pagpangadyo, mabati nato nga naa day anda mohatag nato. Kita sa una gagmay pa ta ni mga tiguang ani, kanang kadyo pangadyoon gani nato na sa una. Hayahay na gud ta karon kay naa man tay mga oven, mga stove, mga unsa ba mga burner. Sa una pangadyoon nimo ng agipo gikan sa imong silingan. Magyaw-yaw pa na silingan kay kas o kahoy, kay kada tinglungag mangadyo tag agipo. Pero inig pangadyo nimo agipo, malipay ka kay nakakadyo ka. Ingana na mangayo. Mga pangayo sa Ginoo. Pero sa atong pagpangayo, pangadyoa ang mga butang nga sibo og angay sa iyang kabubuton. Naman po'y uban mangadyo nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Kana di mangadyo ka nga kabahungon na imong silingan kay paspasing asenso kaysa man Ginoo ha mohatag anag grasya nga Ginoo mamatay pangunta na iyang anak. Di man maayo ang imong gipangayo. Mangadyo kinta ka, mangayo ka sa Ginoo nga mahimo kang Miss Bohol or Miss Universe. Ina di po ikasuroy imong naong. Unsaon pa man bisag unsaon imo pangadyo sa altar, unsaon ko pagka Miss Universe, unsa di ikasuroy ang imong daguay. Dili mo sibo sa kabubuton sa Ginoo. Mangayo ka sa Ginoo nga mahimo kang general. Unya makakita kag pistola, mukutang na ka. Unsaon man na nimo? Kinahanglan atong pangayoon sibo sa kabubuton sa Ginoo. Mangayo ka sa Ginoo og anak, ana imong gipangasawa 90 anyos na, gakango-kango na. Bisan pagkapila kakaog bakasi ana, jamon na jud na. Ikaduha, ingon ang Ginoo, pangita. Pangita kay makakita ra lagi ka. Di ba mao man po na itong kasinatian sa kinabuhi? Ug atong tan-awon kamo mga edad-edara na dinhi, sukad bag-o mong minyo hangtod karon nga nahilo na og natigayon mo sa inyong pagpuyo, kapila man mo mangita? Kadaghan. Daghan ang atong mga gipangita. Nangita mog trabaho sa bag-o pa mong minyo. Nangita mog kapuy-an kay di ninyo ikasinabot inyong mga ugangan. Nangita mo og maayo nga kinabuhi nga diin kamo mahiluna og matigayon. Pagpanganak sa inyong asawa, nangita mog mananabang, nangita mog midwife, nangita tag hakop, nangita tag tambaw sa atong sakit sa puson, nangita tag tambaw sa atong busaw ug uban pa. Sige man tag pangita aning kinabuhia. Pero kahibaw mo sa kamulo na itong pangita, makakita ba sa ta? Kabantay mo, ana? Makakita ka. Kana maglisod kag pamugas, moabot ng panahon nga makakita kag bugas. Nabito sa amo, kinalisuran sa unan nangitag bugas, di sige pamaylo, jamo, wa na mo pabaylo. Pagkamatay sa isang ugangan, kinadaghan ng bugas. Kay lima man kadajong ang giapilan. Sos, di ko na maapas og kaon, no? Yung di arag hong gipangita, no? Pero gibayluan pag kinabuhi, no? Kadaghan mang tipase, ay lima ko kadajong ang giapilan. Makakita jud ta, basta kay mangita. Mo pangita gyud. Kami sa gamay pa mi, sige mig pangita kay magamaay mamig basket. Di ma mahimo sa antikirag di ka kamao magamag basket sa among panahon. Inig Domingo ibalik sa ang basket, inig Lunes johot so kag soap. Depende og unsay order nga basket. Among pangitaon kaniadto una bongbong kanang kawajang gagmay. Sunod nito. Unya sunod mga huwag kanang karaang uway bitang wild, sagisi, bagon, sa limpokot, ginit, sigid, ug uban pa, kinahaguan. Pamaakon ko kag lapinig, pamaakon kag tambabuan, kanang magkumbitay bitaw ka manguhag bagon, sus kinaluoya makautot ko kag bumira anang kanang bitong bagon nga agtumoy imong tatay mo iyog biraha, wa ka kahibaw saa si kay soap ka adyo. Pero makakita ka. Ngano man, nangita man ka. Mo ni giingon sa Ginoong Hesus karon. Katong mga tawo nga di mangita, jamo joy makitaan. Jamo joy makitaan. So kamo dinhi isip pagdasig sa ebanghelyo karon, padayon sa pagpangita. Kay ang Ginoo mutultol nato sa atong gipangita. Ginoo ko mismo ingon karon, pangita aron ka makakaplag. Kamo nga pa'y trabaho, pangitag trabaho, makakita ra lagi mo. Kamo nga pa makakitag uyab, dagag ulitaw, pangita, makakita ra lagi mo. Itugot sa Ginoo. Kamo mga byuda nga kaminjoon, pangita. Tigom og porok, imo makakita mo byudo. Nga tagay tubang kisom. Makita ra lagi mo. Kay ingon Ginoo, pangita. Ikatulo, ingon ang Ginoo og tuktok. Tuktok aron ablihan. Unsa may buti pasabot sa pagpanuktok? Kabantay mo og manuktok ganita, buti pasabot nga gahangyo ta nga ablihan. Peligro mag mamugos kag sod, labi nagdi na imong bay. Gawas og ikaw tag-isa ng baya, unya hubog ka manuktok kasi mong asawa kay murag iso ka, ablihi ko. Pero di imong bahay, mahimo ba din magingon anak ka, makiha man ka anak harassment, makiha man ka anak nga ng hagis o nangitag gubot. Pero tarong kang tao, di jud ka manglungkab. Di jud ka manglungkab. Ngano man, kahibaw ka nga ang imong pagtuktok, tinarong imong tuyo. Ingon ang Ginoo, panuktok. Buti pasabot nga mudangop kita sabay sa Ginoo. Sa atong kinabuhi baya, ang pagpangita, pagpangayo o pagpanuktok, tipik o kabahin ni sa atong pagpuyo sa kalibutan. O gipasaligan ta sa Ginoo karon nga tanan atong pag-ampo iya gyud ihatag. Pero ihatag niya sa iyang kaugalingong panahon. Di man ta makabuot og ano sa ihatag sa Ginoo. Pero ingon ang Ginoo, bisan nga nitong daotang mga tawo nga mga jog isda ilang anak, muhatag ba day mughas? Di. Mga jog itlog inyong anak bisan pag-unsa mo kadautan, muhatag ba day mugtanga? Di. Samot na Ginoo. Samot na Ginoo. Pero mao lagi na Kinahanglan nato ang igo nga pailob. Kay daghang mga panahon nga mao ni atong giampo, adugay pag yun ang ihatag sa Ginoo. Usahay gani ang bunga sa atong pagampo, tua na sa atong mga anak. Di na ta kapahimos sa bunga sa atong inampuan. Ang ato ng kaliwatan mo'y nagapahimos. Pero bisan pa man ni ana, ayaw kadiskurahe sa pagampo. Labi to'y bata, niya gi sugo sa ilang nanay pamaligsag maruyang saging kay klase na, hapit na ba'y klase pod. Unsa jamom sila kwarta, ingon ang ilang nanay, pag ibaligsa ning maruyang saging, nak, kay karong Lunes na kay baon, Sabado man to. Baligsag, anak, og maruyang saging, tibuok silingan, tibuok sityo, gibaligsag maruyang saging. Ang nahitabo, gadago sa kadakong basket nga maruya ang bata, giutang po tanan sa silingan. Kay kini silingan, baligsaan bitaw, utangon man na. Hinguli ang bata gadangoy-hingoy. Nay, wa mo'y halin ag maruya. Iyo nagnanay, sige lang, nak, pailop lang kay og wa ka bayri sa atong silingan, Ginoo mo'y mobayad na to. Bayran lagi kas Ginoo. Pagkauma, nanimba sila sa simbahan sa balilihan na atubangan, luhod ang nanay, wa pa sige pa magbagting. Luhod ang nanay di atubangan sa Santo Cristo. Unya, ingon ang nanay, Ginoo in taon, tabangi taong mga anak, adto sila pasagdi, tagaig maayong kinabuhi, tagay sila maayong kaugmaon. Kay hinumdum magbata nga utangan ag utangan ag Ginoo. Kita magbata sa Santo Cristo ga ingon ana, ingon ag bata, "Nay, nay, tan-awag utangan ganungo dungo oroy." Gadungo-dungo kuno Santo Cristo kay utangan, no. Daga mga panahon nga di ihatag ang atong pagampo, pero tagaan po tas Ginoo og lain. Ug dihang dapita ta malipay. Padayon sa pagpangita, padayon sa pagpanuktok, ug padayon sa pagpangayo. Kay ang Ginoo andam kanunay mohatag sa unsay maayo ug unsay gikinahanglan natong tanan. Daigon nato ang Dios ug ato siyang hatagan sa masipang pakpak. Palihog.